Giluwad sa pag-asa kagahapon sa hapon, inerosay sa mga bagyong basyang ni landfall sa pipilang kadapit sa probinsya sa Bohol. Subay ni ini, gikabotyag ni Dr. Anthony Di Malerio, ang pangu sa Bohol PDRRMO nga ang pipilang ka mga dapit sa naasoy probinsya. Wala na kaayo nakasinatin kusong nga bunok sa uwana og nakasinati na lang og ginagmayng pagtaligsik pagabi sa susamang adlaw. Mao kini ang nahimong pamahayag ni Di Malerio atol sa susibong pagiginabis Bombo Radio Cebu News Team kaniya. Diin iyang gidugang nga nilabay na una humana nga ni landfall ang bagyong basyang sa Bohol og nataho na usab niya nga si Bohol Governor Aris Umentado adunay kapin sa 4,000 ka pamilya ang nagbakwita diin gilangkuban kini sa kapin 11,000 ka mga individual. Gidugang ni ini nga karong adlaw usaba Enero 7 ano ni dakong puruhan nga makauli na sa tastag sa kapanimalay ang maong gidaghanon sa individual kay maayo naman ang dagan sa panahon. Wala na mag-ulan diri sa probinsya sa Bohol. Medyo taligsik na lang ang ubang parte sa Bohol. Nakalabay na si bagyong basyang sa probinsya sa Bohol. Naka-report na po dito ni Governor Aris Umentado, among chairman sa Provincial Disaster Council. More than 4,000 families evacuated. No, na-comprise ng mga 11,000 individuals. Posible ni makauli na kasagaran na majority ani. Si Dr. Anthony Di Malerio, ang Bohol PDRRMO head, giklaro usab ni Di Malerio nga mapasalamaton sila sa Ginoo gumika na kay wala man sila nataho sa ilang gobernadora. Kung naingon man ang Office of the Civil Defense sa bisan unsang insidente, may kalabutan sa bagyong basyang o bisan nga mga major distractions. Ingon man nga wala sila makadispatch og mga emergency response team, bisan pa man nga sukad diadtong Huwebes Enero 5, gisugdan na sa mga probinsya ang pagkanselar sa mga klase sa tanang pampublikong pribadong tunghaan sa tanang libel. Gawas si ini, ubos usab sa mando sa gobernador suspendido usab ang pipila ka trabaho pag-akomodar sa mga turistas pipila ka mga tourist sites, water activities sama na lang sa snorkeling ug uban pa. Kaloy sa Ginoo sa atong report dito ni Governor Aris Umentado, naka-report na punta sa Office of Civil Defense Regional Office 7. Walay major distraction, walay distraction sa infrastructure, walay untoward incident, wala tay distress call, wala po ta maka-dispatch og emergency response team, wala po tay casualty. All is well, although naka-suspend man ang klase, gisuspend po nato ang mga water-related activities, mga tourism sites nato. Ang dugang nga pamayag ni Dr. Anthony Di Malerio, ang pangu sa Bohol PDRRMO.